Sugbo, may butag kami sa inong Mindanao. Adlaw na po rong Miyerkules. Pizza 5 na buwan sa Agosto 2026. Ugmang adlaw ang tibok probinsya Sugbo, apil ang Cebu City. Way trabaho, way klase. Way labo din ang taga Bohol, taga Leyte, taga Negros. Apil ng secure way, apil. Ugba, pagkasaulogon ang ika-457 nga pagkahimugso sa lalawigan sa Sugbo, ubos ni Governor Pam Bari 4. Diangil adpon nga balita, si Senador Bato de la Rosa matod pa. Nadagpan. Ato ni nga, kung ano niya, ato ni nga, tawag niya ang iyang abogadong si Atty. Bubit Torion, o niyang taon-taon, ha? Okay, ato na i-confirm. May butag Metro Cebu, may butag tibok lalawigan sa Sugbo. Hasta mga silingang lalawigan. Good morning, lagyan ninyo tanan. Mga suki, og di pod suki. Silingang nasod, og di pod silingan. Good morning, lagyan ninyo tanan. Hasta ngilngigar ang mga butag. Atong suwayag kontak ko niya taon-taon, ha? Si Atty. Bobby Torion, ang iyahang abogado, abogado ni Senador Bato de la Rosa kay kagabi pa ring kuha ka na ang ni gibalita nga nadakpan ko ng Senador Bato de la Rosa nya gidritso sa dahig sa Netherlands pinagi sa pribadong abyon o eroplano giga samtang ang kagahapon ato tong gisuway contact si former Congressman Jing Paras kabahin ni sa giingong bugaw-bugaw para ni kanang gitawag og honey trap ni Senador, Senador, karon Executive Secretary Ralph Recto, porbida, diskuido. Si Albi Benitez Bod, ang kongresistang taga Negros Occidental, 3rd District, patay. Gikiha siyang asawa, matay, porbida. Gikiha, o ubos ang Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children, tungod kay, matod pa, nadawat sa asawa nga si Nicky Lopez Benitez ang petition for nullity of marriage ay nagpa-annul ay si Benitez sa iyang asawang si Nicky tungod kay matod pa duna di ay duha ka buok anak sa ilado kang artistang si Ivana Alawi. Matay yati giduhaan po ni Monyor. Hinoon kini gidinay ni o gipanghimakak ni Congressman Albi Benitez kagahapon human siya mo file og postponement tapod sa barangay og iski election nga iyang irugon karon untang Nobyembre 2 ibalhin na ngadto sa Nobyembre 2 pod sa 2028 naon sa sige lagbalhin ba? wa pay klaro ni hanap pa kayo dool na Nobyembre o niya iyang giingon nga ang House Bill 10591 postponement sa BSKA o barangay og iski election matod pa, gisuportaan ni sa 63 ka mga kongresistang kauban niya na wahinon to pasangiling dunay anak o dunay mga anak sa artista. Iyapay dako kang istorya ay ang Department of Justice National Prosecution Service nakadawat na sa reklamo sa National Bureau of Investigation Central Visayas District Office kabahin sa giingong flood control Ghost Project dito sa Balamban. Diyan ang 20 ka mga opisyal ni wahinon panghinganli ang kadaghanan ni taga Department of Public Works and Highways nga giingong ipaubos ni sa preliminary investigation mahitungod sa giingong multo nga proyekto dito sa barangay Singsing Balamban nga bisan gani kunog mutya sa Singsing wa ginakitaan. Una na nitingog si kanhi kongresista Pablo Jan Garcia nga matod pa niya wa gyud nay flood control project ghost project niya sa Balamban. Yet na turnover na kuno ni matod pa niya na turnover na ni LGU ang giingong proyekto ay duha ni ka project ha. Matod pa kagahapon sa tikpamaba sa Department of Justice nga si Attorney Polo Barong Martinez iliga ang mga kasong atubangon posible nini human masubmit nila ang ilang mga counter affidavit kung mamatod ang dunag kasipanan ang posibleng atubangon nining mga pasanginlan o niya nga mga Department of Public Works and Highways officials and employees ang giingong malversation of public funds illegal use of public funds tantamount to
technical malversation, unya malversation pag yun. Unya kalapasan sa Republic Act 3019 kaning Anti-Graft and Corrupt Practices Law og perjury. Unya di apelain falsification by private individuals using falsified documents o falsification of documents by public officers. Violation pag yun sa Republic Act 9184 kining Procurement Act. Procurement law. Murag daghang kay ningon. Kanong gitinuod man kanong ka Peter Calderon wa pa man. Peter Calderon sige lang tabako ayahay pas pulis. Samtang kabahin gyapon na ni kadaghan na gyud ang mga contractors. Nga ni kisi-kisi aning hinganlan og Kaiser. Naghimo na yung bata-bata ni si Rodel Buntuyan. Provincial Environment and Natural Resources Officer kay matod pa hastang grabiha mas mahal pa kuno og hinatagan atong giingong hinganlag Paulo kaniadto. Mas mahal pag mas mahal pag pinangayuan din ang Cebu di ay karon mo pinakamahal og matag metro kubiko sa mga aggregates para sa construction matay. Balikan ko niya ng Gisgot. Rodel Buntoyan, imo din ang amo-amo hinganlan og kuha. Hinganlan og Kaiser. Nganong kinsam giday tinuran mong amo ang provincial government pinaagi ni Governor Pam or ang kaning hinganlan Kaiser gyud kay mo am din. Ningiga na ini mo niyo. Balikan ta niya ng Gisgot. Samtang si Senador Chis Escudero abdi human Antonio Aging adlaw ni file og Senate Bill number 2345 nga dili na aron pugga na gyud o dili na gyud pabayron ang mga konsumidor sa kuryente pribado man o magkumpanya man or electric cooperative ni gitawag og system clauses. Matod pa usani sa mga dakong amendment sa Electric Power Industry Reform Act nga matod pang senador si Escudero dili makiangayon gyud ang gihimo sa mga power distributors o sa power generators nga ang kuryente nga nawala pabayran sa mga konsumidor. Kini nagbase ni sa giingon nga ang nagbase ni sa giingon nga ang sona ni Presidente Marcos ni atong niaging simana ni atong katapusang Lunes sa Hulyo nag-awhag ni nga angan yung usbon ang IPERA law kay nganong pabayron ang mga konsumidor sa mga kuryenteng nawala nga wa may labot minini. Ibugatan ni Senador Escudero ang giingong systems losses og uban pang amendment sa IPERA law aron mapagaan ang mga kalabad sa mga konsumidor sa kuryente lukop nasod. Salamat, sir. Kagahapon sa ika-12 kaadlaw nga nagpadayong impeachment trial dito sa impeachment court for bilang kani mga karang abogado na isahan yun ang giingong ang giingong Defense Counsel o ang impeachment court ni Attorney Lorna Capunan sa diyang nagpadayon ng iyang direct examination sa ilahang witness nga si Attorney Roderick Uamil ang pango sa Commission on Audit, Intelligence and Confidential Fund Office nga matod pa ang COA Circular in 2015-01 2015 pa ni nga langkuman joint circular ni sa Commission on Audit, Department of Budget and Management, DILG, Government Owned and Controlled Corporation o sa Department of National Defense kabahin sa giingong confidential funds. Sige matod pa kinahanglang i-liquidate gini og tarong nga dunay resibo kun di wa gani maayong liquidation kabahin ining maong pondo nga gipanag-iya sa gobyerno. Matod pa gitawag kung siya'y pangutanon, matod pang Attorney Lorna Capunan kung ako'y pangutanon scam. Automatic ni object na yun si Attorney Michael Poa o namuti ang iyang law. Naloko na. Kung matod pa ni Attorney Poa kinahanglan
i-delete na sa record sa impeachment court ang giingong scam sa private prosecutor nga si Attorney Lorna Capunan. Scam no kuno. Ba? Aton pang Attorney Lorna Capunan nga ubos sa pagdumala pagdumala ni Vice President Sara Duterte si Vice President o kanhi DepEd Secretary matud pa giusik-usikan og mayo ang kwarta sa gobyerno pinagi sa gi-release nga intelligence fund para niya mao to yung gihulagway niya kung siya pangutanon scam. Alas 7:40 na babalik ta taon alas commercial sa ta kay atong tawgon si Attorney Israelito Torion taon ang abogado ni Senador Bato de la Rosa nga gingong nadakpan kagahapon o kagabi giingon nga dinhi Cebu hidakpi apan dili tinuod na. Ingon ang NBI nga si Melvin Matibag pero sa mga nagkatap nga mga balita sa social media niingon nga ini Cebu hidakpi unya gidritso sa Dahig, Netherlands ang nagtago-tago ilawom sa bato nga si Senador Bato de la Rosa.